Unya mga Junjun, ready na mo. Ready pa sa ready? Basta ako yung susok ka ng zombie karon. Ako, di ko moto o dili ko kita ng zombie. Basta ako, di dyo kumukuyog. Sabay ay. Ta ka ne? Ipospos ko na ni Maron. Wait! Ano naglatis man mo? Basta ako yung musop-sop sa zombie. Sa line. Tonta? O, tara. Tana, ako yung una. Let's go. Wait ka. Tungog ka? Sabay. Hangin? Dili. Minaw ako. Hangin, manggod. Di yung zombie. Wala, oy, hangin lagi. Pag sure da John, kaya ako Jim ka nagsup-supan eh. Sama na to pangitaan. Ikaw diya. Tara. Ginawa, nagsunod sa tuyo. Tungo ko, ako'y puspos ha. Ako'y sup-sup ha. Iiyak akong tulog. Nali na. Sige. Isa. Dua. Tulo! Ako ni pre. Sos! Animal man ka! Susupan dyan ti ka na ron. May gani ka buanga ka. Mapuspusan ti ka rin palwang ta. Iyawan, mo naman yung joke. Di mong good pre. Pero dalayan akong tiyan ba? Kalibungan mo ko. Malibang sa ko pre. May gani ni tingog siya pre. Eh wala pa mo tingog pre. Igo siya sa akong palwa pre. Tara! Let's go! Oh! Gawas yung tulak ka. Si. Wait sa pre. Doon kayo magkinabalik si Dinsu. Bitaw sa? Uros kapi na lang. Huwag kayo pa mabalik ba? Matay, di ka ako natong zombie ba? Sige ka og zombie. Ito Paul lata. Dili, oy. Sible pa kay tublon pre. Oy, Sa oras na, duda na dyan ko ni. nya kung sa matagidungo ganiha pre. Na, ikaw na lagi itong zombie ron. Pero hamay maayo pre. Ako mapason. Ikaw, siya raw, uita. Siya nga, kay mangita ka dire. Pero Papasok pre. pre kanang say may tabo na ko pre ba? Kamu may bala sa kong pamilya pre ha? Nya nabiyo ko'y 5 ka uya pre. Kami plaka na pre. Nya, hinay ko pre. Wait! Tama na drama. Apasan na ikaw. Sige. Let's do this. Kaya mo yan pre. Asa na karon sila mayok? Huwag akong ginauna. Tapos ka oras na huwag po nabalik. Patay na gitong yung amigo ni. Duwa ni nawala tatong grupo. Ayo. So. Wait! Wala! Sige lang kagawait. Ito na ito. 1 hour